Sa Malta, Gawa Kapitulo 28 versikulo 1 hanggang 10. Sa dihang nakalingkawas na kami sa peligro, nahibaloan namo nga kadtong isla gituwag ug Malta. Maabyabihon ka namo ang mga lumulupyo didto. Tungod kay nagaulan ug gipangtugnaw kami, naghaling sila og kalayo ug giatiman nila kami pag-ayo. Naghakot si Pablo og usa ka bugkos nga kahoyng pangsugnod. Apan pagbutang niya sa kahoy sa kalayo, kalit nga migawas ang malalang bitin gikan sa mga sugnod tungod sa kainit sa kalayo, ug gipaak ang iyang kamot. Pagkakita sa mga lumulupyo didto sa bitin nga nagbitay sa kamot ni Pablo, miingon sila, sigurado gayud nga kriminal kining tawhana. Nakalingkawas siya sa dagat apan dili gayud mutugot ang Dios sa hustisya nga mabuhi pa siya. Apan giwakli lamang ni Pablo ang bitin ngadto sa kalayo ug wala siya maunsa. Nagpaabot ang mga tawo nga manghubag ang kamot ni Pablo o matumba siya ug mamatay. Apan dugay na ang ilang paghulat ug wala gayud maunsa si Pablo. Busa nausab ang ilang hunahuna ug miingon, osa siya ka Dios. Ang ngalan sa pangulo sa maong lugar mao si Publio. Ang iyang yuta dool lamang gayud sa dapit nga among gihaw-asan. Maayo ang iyang pagdawat kanamo ug sulod sa tulo ka adlaw didto kami nagpuyo kanya. Naatol usab nga nagsakit ang amahan ni Publio. Gihilantan siya og gidisenterya. Busa misulod si Pablo sa kwarto sa amahan ni Publio ug nag-ampo, unya gipandungan niya kini sa iyang kamot ug naayo kini. Tungod ni adtong hitabua, ang tanang mga masakiton didto sa isla ilang gidala kanamo ug nangaayo usab sila. Daghang mga gasa ang ilang gihatag kanamo, ug sa dihang mulawig na kami gihatdan pa nila kami sa among mga gikinahanglan didto sa barko.